kaulat, kapati na gutuma. Kung sa man ni, mais? Mais! Kung saan may problema sa mais? Kahilti, ana! Ang sa'yo, kalam, sige na mo tag mais. Ana, mga kasauna, balag saging mo sa labing! Saging man to, lahi man eh, mais man eh. Bisa pagunsan na, bisa pagsaging og mais na! Ang importante, love, di ka! Puyo niya, di na makaon ng gugma. Ang importante, kwarta. Ang gawin kwarta diri agad ba? Kwarta lagi, pila man na. Ay sa, duro! Ang bebe, Ay sa ay! ihatag ni mo niya, ibalik ka po mo kuha. Namulit yung utang na dilinda di ay! Let's go, yung pamuyuan eh. Muna na o. Unsa may sudan ako, ani? Kana ng babayaw, kana na. Papaya! Daot man ni! Ay, kabog na ha, kung sa'yo sudan na to ha. Gutom na ba ako? Love! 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 Matalab ba? Love! Matalab! Love! Matalab ba? Love! Unsa ko? Nakuyapan ka! Nakuyapan ko. Unsa to, tubig? Ha? Oh, tubig! Love, dyan ko niyo, love! Salamat kay love. Ba't na ikaw, love? Yate ka!